Efesos 6:12 ingon dinhi, nasulat dinhi nga kayang atong pakigdumog dili batok sa mga binuhat nga unod ug dugo, kundili batok sa mga punuan, batok sa mga kagamhanan, batok sa mga labawng agalo ni ining mangitngit nga kalibutan karon, batok sa mga dautan nga espirituhanong panon diha sa mga dapit sa kalangitan. Kaniadto mga igsoon sa Old Testament ang ilahang gubat unod dugo, physical yun, physikalan. Pero karon mga kaigsuonan sa ato ang kapanahunan, dili na naingon ana atong pakigubat, pakigdumog, kundi batok na sa mga punuan. Naiskutan dinhi, batok sa agalon ni ining kalibutana, batok sa mga buhat sa kangitngit, kundi espirituhano na nga pakigubat mga kaigsuonan. Og sumala sa atuan ng nasayran nga ang kaaway karon, grabe na gyud ang ilahang paglibot-libot mangita sa ilang matukop, espirituhanon nga pakigumog. Kabalutan na sabta nato nga dili magit physical kita gaaway karon kundi mga relasyon, di ba? Nakuha nato at pamilya nga kaniadto okay man, pero karon kay agkangabikil mga panagpingkir sa sulod sa pamilya. Nasabot nato, di ba, na ang paagi sa kaaway karon dili pisikalan, mga espirituhanon, mga relasyon nga pakigdumog, mga atuang mga relasyon sa atong mga kaigsuunan, mga relasyon nato sa atong mga leaders, relasyon nato sa atong mga kasilinganan, bisan sa saat sunod sa panimalay. Mo nang grabe yun nga ata karon na kung di ta makabantay ng atake naman sa kaaway. Mao na nga importante mga igsuon sa atong kahamtangan karon. Sa unang Pedro 4:11, siya nga mag-aalagad, siya nga magasulti kinahanglan magabanulti sa pulong sa Dios, ug siya nga mag-aalagad kinahanglan mag-aalagad ingon nga may gahom. Naay gahom, importante nga mangalagad ta nga dunay gahom, kay ang kaaway gamhanan. Ang kaaway agalo ni ining kalibutan nga maoy atong kaaway pakigdumog gamhanan. Importante nga kita magbaton kita og gahom. Kay mao kanang ingon ni Pedro nga kinahanglan nga mag-aalagad kamo nga may gahom. Kadi kita ka survive kung wala kitay gahom. Kay ang kaaway nagalibot-libot, ang sama sa liyo nangita siyang matuko og sumala sa buhat uno-otso o kamukakunsaran sa wonggasa nga mao ang Espiritu Santo nga mao kana ang atong gahom mga igsuon. Munang ingon ana kay importante ang pag-acknowledge sa Espiritu Santo gayon ni ining adlaw. Kaniadto ato na nang gi-challenge, ato nang gidasig ang matag usa nga mag depend, magpaton gayon, magpapuno sa Espiritu Santo. How much more pagayon ni ining kapanahunan karon. Mga si Apostol Pablo nagkuan gid siya dito yung gidasig sa Roma 12:11 nga ayaw kamo kakulang sa kasibot, magmainiton diha sa Espiritu, alagara ang Ginoo. Munang magmainiton diha sa Espiritu, alagara ang Ginoo. Kay ang libro sa Roma mga kaigsuunan naghisgot gyud na dinha sa pagtuog sa pinaagi sa Espiritu Santo. Kinahanglan gyud mag-rely gyud ta kay ang Espiritu Santo mga igsuon sa Roma 8:26 siya ang mangunay nagani sa pag-ampo in behalf sa atua. Naay panahon nga kalimog ta sa sitwasyon, naay panahon nga di nato kakasabtan ang mga panghitabo. Mo nang mo-rely ta, we have to pray in the Holy Spirit. Mag-ampo yun ta diha sa Espiritu Santo. Wala tay laing dalangpanan nga bisan ang tao nga atong kasaligan adunay panahon nga dili na kasaligan tungod kay ang tao na nature sa tao nga aduna gayoy kapakyasan o kakulangon. Pero ang matag usa kanato magmainiton diha sa Espiritu, alagara ang Ginoo. Kay diha sa Espiritu sumala sa Juan nga kamo dili pa kanina ko isulti kaninyo, kay di pa kamo makadaog niini, kay bugat kini nga mga pulong di kini ninyo masabtan. Pag-abot sa 13
Apan inig abot sa Espiritu sa kamatuuran nga mao ang Espiritu Santo, siya magatudlo kaninyo sa mga butang karon ug ngani igatug-an pa niya ang mga butang nga umaabot. Ingon ana ang kahimuan ug gahom sa Espiritu Santo, mga kaigsuunan. Mao nga karon nga panahon, dili na igo nga believer lang ta, dili igo nga magtotoo lang ta, nga church goer lang ta, mag-attendance lang ta sa prayer meetings, sa mga midweek services, sa mga buluhaton. It is not enough nga present lang ta diha sa mga evangelism. It's not enough nga present ta sa crusade, sa Sunday fellowship. Kundili, we need to be a Christian, a genuine Christian, nga magkinabuhi gayud diha sa Espiritu, magalakaw gayud diha sa Espiritu. Kaya ang Espiritu mao ang magatudlo, mao magapahinumdom, magaampo in behalf sa atoa, magapanulti, pinaagi sa Espiritu Santo diri sa atoang sulod. Labaw sa tanan, mga igsoon, ang Espiritu Santo mao ang magabag-o kanato, magahilo kanato, ug mao ang atong gahom, mga kaigsuonan. Malisod ang kinabuhi sa Kristohanon sa kalibutan. Kay ang kalibutan puno sa kalisdanan. Ang kalibutan walay ika-offer nga makabalipay para sa mga anak sa Dios. Kay dili kita iya ni ining kalibutana, ni alang kita ni ining kalibutana, apan dili kita iya sa kalibutan. Mga lumulupyo kita dito sa langit ug pinaagi sa Espiritu sa Dios. Mao kana ang timbre nato panahon sa adlaw sa tingtubos. Sa Efeso 4:30, ayaw pagsakita ang Espiritu Santo nga mao kana ang timbre panahon sa rapture, panahon sa adlaw nga tingtubos, mga kaigsuonan. Mo na importante kanato gayon, mga Kristohanon, nga di kita magbangay-bangay, nga dili lang kay enough na nga musugid ta, mo sangpit ta sa ngalan ni Ginoong Hesus, nga mag-ampo ta, nga ato siyang ilhon. It is not enough, kundi ato gayon nga pagabuhaton, sundon ug magkinabuhi nga sumala sa mando sa Espiritu Santo. I-acknowledge gyud nato ang Espiritu Santo, kay ang Espiritu Santo mao ang kamatuoran. O kung naa kita magalakaw sa kamatuoran, mga igsuon, mao kana siya nga masiguro gyud nato ang atong kaluwasan, masiguro gyud nato ang atoang kapadulngan nga kinabuhi dayon, mga kaigsuonan. Ang Espiritu Santo walay sampung nga bakat, kundi ludlon kamatuoran. ug mao kana ang magahatag kanatong kagawasan ng Espiritu Santo, ug mao kana ang ato ang gahom. Mga importante kanato na i-acknowledge yun nato kanunay ang Espiritu Santo, mag-ampo gid kanunay diya sa Espiritu Santo, mag-rely kanunay sa Espiritu Santo. We have to cling to the Holy Spirit. Whatever people will say, bahala na unsay ikasulti sa mga tao, unsay ikahukom sa mga tao. Ang Espiritu Santo mao'y magasulti sa kamatuoran o pinakainsakto sa kinabuhi ng Kristohanon. Usa niini nga takna makaigsuonan, i-acknowledge yun nato, magpapuno kita sa Espiritu Santo, magkinabuhi kita diha sa Espiritu Santo. Atong puno ang atong kasing-kasing sa pulong sa Dios, atong puno ang atong kasing-kasing sa pulong sa Dios, nga mao ang kamatuoran, nga mao'y magabalaan kanato. 17 sa Juan, balaana sila pinaagi sa imong pulong, ang imong pulong mao ang kamatuoran, o ang Espiritu sa kamatuoran mao ang Espiritu Santo. Mao kana sa Tito 3:5 na pagabag-uhon kita pinaagi sa Espiritu Santo. Siguro adunay panahon na change is coming. Labi na karon mga igsuon nga Year of Snake, nga mayon ta nga grabe gid ang pag-atake kani adto, nga dili gani Year of Snakes, daghan gani kayo atong masaksihan nga kinaiyahan sa maong sa snakes. Labaw pag karon hinaot nga dili nato na ma-apply ang kabag-uhan na sama sa halas, nga magbag-o sila, mahulos, pero pagkahuman halas ra gihapon, baray no gagilak-gilak ang ilahang panit nga halas ra gihapon.
hinaot na kita nga mga Kristohanon ang atong kabag-uhan sama sa usa ka ulod nga nahimong alibangbang. Changes is coming. Pinaagi sa Espiritu Santo mga igsoon, masinati nato na ang tinuod nga kabag-uhan nga makita na si Kristo ug atong kinayahan ug binuhatan ug kana mahitabo lamang gayud kana pinaagi sa Espiritu Santo. Gawas kung ang Dios mao'y mga bag-o kanato, gawas kung ang Dios magahatag og paagi ngani kanato, kita mabugkos gayud sa hingpit nga pagkaangay ug makita ang tinuod nga kita nga Kristohanon ug tinuod gayud nga mga alagad sa Dios, tinuod gayud nga mga manununod sa Dios. Dili igo nga tigpatalihog lang kita, kun dili kinahanglan mga magbubuhat kita, makita gayud dinhi kanato mga kaigsuonan.